Tungod sa pagdaghan sa mga insidente sa gikatahong pagsulod sa daotang mga espiritu kun evil possession, lakip na ang gihulagway sa simbahan nga kakuwang sa kalig-on sa spiritual life sa katawhan, dunay gipahigayon nga panagtigom sa mga exorcist dinhi sa Cebu. Gibutyag sa spiritual director sa St. Joseph Seminary College sa Dumaguete City nga si 𝗵𝗺Father 𝗍𝗆𝗍 nga naobserbahan nila karon ang kahuyang sa pagtuo sa kadaghanan. Kadako ang problema, that's why we're organizing this exorcism group, team of exorcism, because the problem is getting bigger. You mean daghan og kuan og demonic possession, Father? Not only demonic possession, but their attitude. It includes the attitude of our brothers and sisters that may be liberated from the negativities that cause the evil spirit to use them. Nagganayon si Father 𝗍𝗆𝗁 nga ang maong national gathering nagtinguha sa paglingkawas sa atong makaigsuunan gikan sa kaulipnan sa daotan. Gibutyag ni 𝗍𝗆𝗁 nga aktibo ang mga exorcist dinhi sa Sugbo ug sa nasod aron matul-id ang bating kinaiya ug sayop nga mga pagtulunan sa komunidad. And if you look at the reality of our people today, they're living from their egocentric identity, and that's worldly identity. So they lost track of their spiritual dimensions in their lives. So they are already far away from our Lord. Niadtong miaging semana, nag-viral sa social media ang video sa babay ug lalaki nga gikatahong gisudlan og daotang espiritu sulod mismo sa simbahan sa Lindogon sa Cebu nga. Gihulagway sa mga nakasaksi nga misyagit ug kusgan kaayo ang duha atol sa maong posibleng evil possession sulod sa shrine. Nagkanayon si 𝗍𝗆𝗁 nga usa sa mga sagad nga hinungdan sa mga demonic possession sa usa ka lugar mawang presensya sa occult practices. I don't think that they have some practices there. It seems that they have, like the candles, they put power to candles, and the oil is the mananambal who are selling the oils there. So it's occultism. And when something occurs, it contaminates the place, even if that's the holy place. It contaminates because of the practices of the people there. Dugang ni 𝗍𝗆𝗁 nga wala sab gisuportahan sa simbahan ang presensya sa pagpatambal og binisaya, fortune telling ug paganism sama sa pag-ampo sa bato ug uban pa. Ang pag-ampo og pagpaligon sa pagtuo ug paghunong sa pagpakasala mo'y makatabang paglikay sa mga daotang elemento. If you're living a holy life, all the evil spirits will depart from you. So this is a call for all of our people to live a holy life. And if you look at the reality of our people today, they just conduct themselves as they please. Kini si Angelica Fay Saniel alang sa 𝗫TV Cebu.